Mga auntie, kumusta og maayong hapon kaninyong tanan? So laing adlaw o lain na pud usab nga kasinatian ako pagabasahon o pagabuhatan og content sa mga ka-auntie. So salamat kay sa tanan ni subscribe na ako imo na sab sa nag-follow sa ako ang Facebook page. So karon na pud mga ka-auntie kasinatian na pud usab kini ni Ma'am Telma from Tagbilaran. So sa tanan taga Tagbilaran, shout out nito og maayong adlaw or maayong hapon kaninyong tanan. So ay ako magpadan ngadto sa unahan, paki-subscribe sa ako ang YouTube channel ang Inday Palaypay TV Vlog ug man usab ang ako ang Facebook page ang Medyo Maldita paki-follow ug man usab sa ako ang official Facebook ang Inday Palaypay. So gusto po ko mga o kapasayloan ngadto kay Sir Jonathan ang mangutana in taon siya nga dili mong chat. Sorry kay sir kay ako nabutang sa screen dili mao imong chat nga mao imo kasinatian pero kato siya nga advisor Jonathan mao na gyud siyang imuhapong kaagis ang ako ang sipiat lang gyud kay dili mao ako nabutang sa screen ang imuhang chat so dili na pud ako siya mabuhatan og balik gumikan ka ang ato ang conversation or ang imong chat is deleted na siya. Then ilabi na gyud pod ang papel pod usab nasunog na. So sorry kaya ako nabutan diri sa screen kato nagpadala nga taga Lapuyan nga wala pa nako siya ma-delete. So sorry kay sir og daghan usab kay salamat sa imong pagsabot. So karong adlaw sa tanang taga Tagbilaran or kanimo Ma'am Telma, so mao na ang imong kasinatian. Oo, mao na imong kaagi Ma'am Telma. So wala na imong nabutangan og edad. Wala na imong butangan og edad Ma'am Telma. Hi ate, kumusta og maayong adlaw og ilabi na sa mga taga Tanaw. Ako di ay si Telma, taga Tagbilaran di ay ko ate. Ang akong amahan og ang ako ang inahan nagbuwag sila ate sa laktod broken family ko og nagdako ko nga independent. Ang ako ang lola unang nipanaw pagkaduha ka tuig nisunod pod si lolo ate. Sa pagkawala ni lolo ate sa laktod gibahin ang kabilin nga yuta. Natingala ko ate nga nung wala bahin ni si papa ate nga pamanghuran man siya sa pamilya. Ate, ako ang pangutana ate. Wala ba ko'y mapangitaan bahin sa ako ang papa ate? Salamat og palihog kog basa ate og unta makuhaan og pansin ang ako ang kasinatian. Ang ako ang kasinatian, sorry. Nga hangtod karon naghuna-huna kog nganong walay bahin ang ako ang amahan. Ang inyong ubos nga magtatampo Telma of Tagbilaran. Maglibog kog litos. So anyway kanimo Ma'am Telma, ako na lang yung dalyon pag-advise gumikan kinaapoy mag-practice siguro og busy man sa diri sa ang lugar sa mga practice kay na may contest. Oo, so akong ma-advise nimo Ma'am Telma kabahin sa imong yuta, mara man gid ako nakita nga may problema nimo. So akong ma-advise nimo Ma'am Telma dako kay kagkatungod, no? Dako kay kagkatungod mangita sa bahin ngadto sa imong papa. So ani man, kung magbahinay naman gani or mag-survey man gani sa yuta, both side kinahanglan makahibalo sila nga imong yuta imong sorbihon aron sa ingon makatambong usab sila or ma-aware sila kung dapit ang inyohang duluna or dapit ang muhon gitanom kay ang muhon pag matanom na sa usa ka duluna wa dili pwede nga imo siyang ibton, dili pwede nga imong i-transfer kay makasuhan ka ana. So Ma'am Telma, maskin namatay na imong papa, anak mo ka sa imong papa, baskin pag babayi ka naa kay katungod na mangita sa bahin sa imong papa. So sa igsuon kung patay na imong papa Ma'am Telma, then meeting man gyud na ay bahinon ang yuta or ay survey. Kinahanglan bago pa magpa-survey ang mga igsuon or anak sa usa ka ginikanan nga ning panaw na kinahanglan aware tanan igsuon aron dili magkasamukay. Pagkahuman Ma'am Telma kay nawala man ang imong amahan, ikaw tuil dapat ilang kuhaon or ipuli isip nga ilang igsuon nga aron mausa ka ngadto sa ilang meeting kay ang inyohang yuta is bahinon na as a respect sa imuhang parents or sa imuhang amahan nga ilang manghod, dapat gipahibalo pud kanila nga bahino na ang yuta. Then ikaduha, ang bahin sa imuhang papa nga kay wala naman imong papa, automatic ikaw ang maghandle. Sa imuha to diretso sa imuha diretso to mabutang ang titulo. Ikaw ang magkupot ato. Sa laktod, ikaw may magkupras, ikaw ang magbuhis sa maong yuta. So kana Ma'am Telma, kay problema man gyud na siya. So naa man gyud tay
Naman jud kay katungod mangita ana. So muduol ka sa kanang muduol ka sa mga kabaw na ta kana sa mas naapay kaalam kay I'm sure nga tabangan ka kung sa abogado pod na pud tay libre ana. So naaman tay paw. So dito ka magpa-advise ka dito, mangutana ka dito kung unsay pamaagi kay andam pud na sila mutabang ana nga problema. Pero sa ako nakita, dako man jud kay katungod gumikan kay ang imuhang amahan ilang igsuon din namatay ilang manghod pagbahay na ron sa yuta wa kay pahibalo wala pa jud ka taga sa bahin. So yes, dako kay kag katungod mangita sa imong bahin kay sa igsuon man gani sa ako ang mama namatay naman gyud to iyang ginikanan. Oo, namatay naman gyud ginikanan pero sa gibahin ang yuta sa ako ang mama, ang bahin ato sa ilang igsoon automatic dito sa anak na padulong. Kay anak man to niya. Mintaha og walay anak ang imuhang papa, bintaha og walay anak ang ilang igsuon. Kay ang katong bahin silang igsuon, ma-divide na pud to kung pila sila ka igsuon. Makuha na pud to nila ang share nila ato kung pila sila ka igsuon. So, kung usa ka dako ang bahin sa imuhang amahan dapat, kung wa siya anak ha, ilahan na pud tong tunga-tungaon nga madungag dito silang bahin. Ana, kay mao pud nako ang nakita diri sa amo ang gisorbe ang yuta sa ako ang mama. So anyway kanimo Ma'am Telma sa tanan taga Tagbilaran dahil kay salamat ug maayong hapon. So mora ta ko advice mo Ma'am Telma. So ay kabala kay kada imong problema masolve dali mo og kaya na nimo kay naay tay libre nga magkupot ni ana kung gusto ka. So diha I'm sure kung diha ka sa inyong barangay naagid na mangutana ka or moduol ka sa kapitan or sa barangay ana something mangutana ka ana sa mga kabaw na ka sa ako ang buti pasapot. So sa tanan taga Tagbilaran shoutout ninyong tanan og imo sa pagkalimot sa pag-subscribe sa ako YouTube channel again ang Inday Palaypay TV Vlog nga manusab ako ang Facebook page sa ako ang medyo maldita imo na sa ako ang official account Facebook paki-follow pa sa bang Inday Palaypay. So kung mura jud gigukod akong tingog kay naay ka practice susaba kaayo. So ganina wala pud ko nakabuhat gumikan kay ang inyong Inday Palaypay busy nangahoy pa ko then pagkahuman ugma manapag gyud koy klase na pud ugma another. So dili jud siguro ko makabuhat pud content ugma pero depende sa oras kay alauna pa man ang schedule. So paninguhaon nako anang buntag makagama kong content pero kay lagi busy kay inyohang Inday Palaypay gumikan kay napag koy baboy nga ati manunon. Syempre din mangahoy pa ko, wagwa pa kog tubig tanan akong ginabuhat pa sa panimay. So mao ra to siya babay ug maayong hapon kay tanan. God bless again. Kay salamat Ma'am Telma. Daghan kay salamat og God bless sa tanan taga Tagbilaran og shout out.